ang atong mga pagbasa nindot po gihapon ang punto. No? Sa unang pagbasa, ang sa panultihon, nagpadayon ang atong mga tema diya sa pag-amgo o ang sa kanabantang matinumanon nga Ginoo kanunay nagituman sa iyang mga saad gani sa iyang katawhan. Doon na siya nindot nga punto din sa tunga-tunga niya. Ang tao, kinahanglan siya magampo sa maanin. O Diyos, nangayo ako kanimog duha kabutang. Ihatag in taon kini kanako. Grabe gini siya nga pagampo. Init kaayo nga pagampo. Sa dili pa ako mamatay. Una, ipahilayo ako sa mga limbong o bakak. Okay. Ikaduha, ayaw ako himuag dato. Ni kabos. Maray ka na siya. So, kinahanglan na ipalayo sa mga bakak o mga limbong. So, dihagi ka sa pag tinod-anay, tinuod. Okay. Ngayon ikaduha, kung sa may mong gusto, di man ka pwede, di man di ka ganahan madato, isan ka ganahan makabus, so asa mo ka sa tunga-tunga lang. Kanang iyang pagkampo nga, basta magtinodanay lang o anak lang kustong atunga. Di man ka pwede, di man ganahan madato, di ganahan pwede makabus. Simple kayo iyang prayer ba? Pagtanaw siguro nga, kining pagkakabus, makasa mabutani kini pagka dato makasa ang putani asa man taani mura man sa question nga unsa man money or life or na lang o kana ba so money yang prayer pero simple kayo nga makita nato ang tinguha sa kasing-kasing nga dili gid ta siya makasala sa Ginoo ano siya ang kuan mag-manifest ang iyahang simple prayer nga mo din ang iyahang desire nga dili siya makasala sa Ginoo. Ana lang yun siya ibutang sa kanang dili pud kayo lisod nga kinabuhi pero dili pud kayo pud nga hayahay. Kaya mo na ibutang nato na ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa ako ang mga tiil. Kaya na ang may tabo sa kinabuhi kung naatay guide. Pero dili sad maayo ka ng idaran na ta o maniguang na ta nga sige tag salig muna ato ng timanan usahay. Sa maka sige mag salig sa imong ginikanan o maka matangtangi siguro sa imong kuan kanang unsa diri yang pusod no papang ka matangtangi dagko nag-edad nya magsalig mo na ato sa bantayan kay dili na ta maka-create ba di ta maka-create something more kay magsalig ta sa atong ginikanan magsalig ta sa kung kinsa nang atong kisandigan ron ang Ginoo ana so man pero ang importante po niining pag-realize nga wala tay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi muna nga adlaw gabi magsandig kita kaniya, magsalig kita kaniya. Pwede kita magsalig, no? Magsalig nga, anak na lang, huwat na lang tasa, mahulog ba ang kuan, no? Ang bunga sa tanong. Magsalig, dili magsalig. Ya, ang sa atong gospel karon, ang mga tinunan gitagaan o gahom, otoridad, ipadala sila sa Ginoo alang sa ilang misyon. Ang Ginoo kung mapili nato iya ipahiluna nga doon na kita'y ikasugakod. Wala siya nga tagaan o gahom. Ang mga tinunan kay naaman sila yung mga buluhaton. Pero ang gahom nga gihatag sa Ginoo nato para na sa katuyuan sa atong mga buluhaton.
dili na sad siya maayo nga ang gahom atong gamiton sa laing katuyuan. Amen? So, importante kayo ang pag-realize niya na. So, every person or every disciple chosen by God is given also not only the work to do or a work to do, but also the gift of power that it can do more in line with the mission He is given. No? Amen. Palagutin